Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Giginahanglan ko pa ikaw, Craig. Dili ko pa ikaw kabuhian. Kalimtan na nato si Mr. Custodio. Kalimtan na nato nga nung napakyas ko kay wa ni mo siya mapatay. Wa kay reaksyon, Craig. Ubalibad ka? Craig? Wa ka gid malain nga napakyas ka. Tungod ka din ako makahimo sa imong gipatrabaho na ako kay di na gid ko makahimo sa leon. Kuwan ko pagtuo, Craig. Dili ko mutuo nga laos ka na. Ang akong gituhuan nga nabaguhan ka lang. Oo, Greg, nabaguhan ka lang. Ning higayon na dako kong pagtuo, dako kong pagsalig. Maulian ra ang imong pulso. At yan ang tawana. Nia, Greg. Nia ang karakter aning tawana. Ni asab ang iyang backgrounds kung unsa kining tawhana. Apan Sir Leon, nabalakan ako sa akong pulso. Tungod kay sigurado gihapon ko nga dili gihapon ko mulampos. Unya na balibad, Greg, kung mahuman na nimo siya patay. Basaha una kung unsa siya. Drug lord na ka ng tawana. Kwartahan na kayo ka ng tawana apan gustong manghilabot sa atong tinarong nga patigayon. Dili ko gusto nga mauwahin na unya ang tanan. Ana na nako mamatnguni nga gikabayan na ning tawana ang atong tinarong nga patigayon. Trabaho na ko nito para Sir Leon. Good. Istudyohin ang tawana, Craig. Pila ka adlaw kong magpaabot, Craig. Tulog adlaw Sir Leon. Lakaw. Ato na ko. Usana sa mga paagi arong masakpan ko ikaw, Craig. Jonas, tabang o bantay, tabang o paniid. Anhin na nato masakpan kung unsay tinuuray aning Craig. Isundan lang ka. Sa ako nang giingon mo, may isang doon na yung bantay ni mo. Huwag kayo tingog-tingog. Unsa ito yung Sir Leon ni mo? Doon na ipatrabaho Sir Leon. Ha? Misugot ka? Misugot, Tikoy. Abi na kong puhuway ka na. Abi na kong tinuray yung gisulti. Pero gidawat yan ni mo. Tungod kay dili siya sama ni Mr. Custodio. Nga dili ang mamatay. Pero kining tawana, angay gud siyang mamatay tungod sa kagrabe niyag binuhatan. Nindot sa resort yung tawhana na. Tupad na ba yun sa resort sa ato agaon? Tupad sa resort ni Sir Leon. Nakasabot ko. Maingil at siyang plano kang Sir Leon. Greg. Onya, Greg. Kuhaon na ko siya, Tikoy. Kinalang mamatay kinitawana. Sigon sa atong napanidaan, nagligas na gamay ang ginaganon sa iyong mga tao og nato nga iyan ni Sir Leon. Di ni pusil-pusil nga may tabo, Greg. Gubat na may tabo. Abat, magsilbi ka tang duha patok sa dagan. Ha, Greg? Tubag ako, Greg. Nahibaw kita sa kadautan kinintawana ug unong sasab kadautan ang iyang mga tao. Mga dautan ang akong tuyo nga nung may trabaho ko ni Leon. Mga dautan, mga kriminal ang hinungdan nga nung misud ko ang trabaho. Suma, may nahibawan ka ba mga buotang tao nga akong gipamatay? Siguro sa sugo ni Leon?
Wa di koy. Bago pa lang nahitabo, gilibre na ko ang taong matarong og buutan. Wa ko siya patya. Apan kini mga tawhana ug ang iyang mga tao dautan kriminal. Sama ka dautan og kriminal nga mi-rape, mi-among-among sa akong asawa. Oh, Sama sa mi patay sa akong asawa. hinumdum lay ko ani mga armasa da. Permi na itong idog ka ni ato sa diha patas militar kitang duwa. Sa diha ang na-discharge ta. Wa ni mo surrender yung armas. Wa sa na ko isurrender nga ako. Atong kitaguan. Ngawat tagbahala na yung discharge na to. Karon wala ko mo palando nga. Mahitabo ning ingon ini ron. Nga mo aputal gihapon ang panahon nga maggamit ani sila. Nahibaw kong pungot ka kay wakay tingog-tingog diha. Di ko nimo pakayugon. Ang mahitabo karon sa ako nag-ingon nimo Greg. Dili pusil-pusil kung dili igubat ang yun. Igo ka lang tilapan ng mga tawana. Sabi ni mo, Frankie is speaking lang, ha? Gimingaw na ko gubat kay. Guryo, ha? Nguban ko ni mo aning gubata, Guryo, ha? Oh. I'm ready, Guryo. Tara. Sikata na to eh. Bugat kay armas to na. Di na tama ilan ni. Hasta ni motor. Nga din sa labong kasabutan. Di na yung mga manso. Mubuog taas ni. Niya sa di mong backpack. Backpack na sa mga bala. Nakatimaan ka silang CCTV? Nakatimaan. Og sama ka niya ito ba di? Excited ko. Bisag unsay may tabo. Buhi man o mga matay tang duwa. Basta I'm very excited, buddy. Tara. Ang gate! Akong adlihan! Tuwang dagan siya, bay! Okay, go! I'm behind you, man! Fan left! Fan left! May nakita na sa monitor si gate. Banday! Wow! Murag nag-wow sa dagat! Kadagan! Nalingar na hawan, oy! Musoda sa bay! Okay! Wow! Ligtasanan! Dali ang rawan! Basta kita lagi mag-uban! Rick! Hawan! Ang last, boy. Yes, baby. Ang last waltz na ni. Dula! Ako'y bantay ng sportan! Dili gid mo angay mabuhi, sir. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!